Mayong alam mga kapatid, liway abas ni para sa News 5, Bisaya. Ipagawas na sa Appeals Chamber sa International Criminal Court karong umaabot nga Nobyembre 28 ang desisyon ni ini sa apela alang sa interim release ni former President Rodrigo Duterte. Gilauman nga ipagawas ang ruling pasado alas 7 sa buntag sa The Hague o alas 5 sa hapon oras sa Pilipinas. Dinhimasayran kung paboran ba sa ICC ang hangyo sa kampo ni Duterte nga dili siya ipriso samtang nagpadayon ang pagpanglitis sa kaso niyang crimes against humanity. Gipunting sa iyang kampo nga ang edad o giingong kahuyang sa kahimsog sa kanhing presidente ang basihan sa ilang hangyo. Nahinumduman nga gisalikway na kini sa ICC Pre-Trial Chamber 1 ni atong Setyembre 26 human giisip si Duterte nga usa ka flight risk. Kinsa namtong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.